Mga igsoon, atong isgutan karon Domingo ang igpapahulay sa kalendaryo. Mga kaigsunan, kinahanglan nato ang sundon ang balaod sa panggobyerno. Kung dili nato sundon mga kaigsunan, samara nga wala ta motuo sa Ginoo. Kay klaro kayo diri sa kalendaryo mga kaigsunan nga gipuwa gayud ang Domingo kay kana usa ka holiday adlaw sa Ginoo. Kung atong basahon diri sa Roma 13:1, kinahanglan ang tanan nga tawo magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan kay walay laing pagbulutan gawas gikan sa Dios ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Sa lakto ng magasulti mga kaigsunan, ang kini di ang Domingo gihapon nga pagbulutan nga holiday gayud nga nagingon akong balikon ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Sa lakto ng masulti mga kaigsunan, klaro kayo nga Domingo ang igpapahulay karong panahona. Ang dili mo sunod ni ining Domingo, samara nga ning rebelde diha sa Ginoo ug sa balaod sa Ginoo. Kay nagaingon ang Ginoo magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa panggamhanan. Masayod ko kini tinuod, unta ang Dios magauban sa matag usa kanato karon. Sa naglibog, basaha lang kini nga